38 ka grupo sa mga Muslim sa Tagum City ang gihatdan og ayuda sa lokal nga gobyerno isip suporta sa pagsugod sa usa ka bulan nga puasa sa mga Muslim sa pagsugod sa Ramadan. Bugas, asukal, hangina, kalomite, mantika ug kape ang gihatag nga ayuda pagpamatuod sa lig-on nga panagiusa sa mga Kristiyano ug Muslim nga gipangunahan ni Tagum City Mayor Ray Uy. Sa Basilan Province, adunay kalingawan nga gipadayag ang provincial government pinaagi sa pagpahigayon og Ramadan sa Tenon Pakarajan Night Activity sa Basilan Government Center. Adunay padula og trivia mahitungod sa Ramadan, inig mahuman ang tarawih kung pag-ampo sa matagabi. Aduna food fairs, stalls ug Tenon Expo sa BGC grounds. Sa Davao City, miduyog sa Davao City Police Director Police Colonel Manan Muarip sa tarawih kun night prayer sa mga Muslim sa Islamic Center Trading Boulevard, Davao City. Paagi kini sa mga pulis sa pagpalig-on sa panaghiusa sa mga Muslim pinaagi sa Oplan Amana. Bidunar sab si Police Colonel Muarip og bugas isip suporta sa matag adlaw nga iftar. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.